Ako dahil si Harold Cortez, ani ang mo interview ni mo bahid sa solid waste management. Nga po sa ako di si Medina Cortez, usa sa opisyalis sa Barangay Kagawasan, San Miguel, Bohol. Unsa may atong ika? Kung ano sa mga pangutana? Una nga pangutana, unsa ang mga aksyon paagi sa barangay nga ginahimo may tungod aning RA 9003 Solid Waste Management Act of 2009. Ang barangay naghimo og nagatukod og MRF diin maoy pagabutangan sa mga laing-laing basura aron kanang litan gilain ang mga kanang non-biodegradable. Giawhag ang mga katawhan nga mag-segregate sa kaugalingong panimalay. Ikaduha, sa unsang paagi ninyo maniho og implementar ang kanhi nga balaod o giunsa ninyo pagpahibaw sa mga katawan sa barangay? Gi-implementar ang balaod pinaagi sa paghimo og aksyon para makatuman niini unya nagahimo kami og kanang assembly meeting sa mga katawhan or meeting aron pagpahibaw nila nga kining balaura pagatumanon sa barangay. Katulo, unsay masulti nimo about sa MRF? Ang MRF dako kayo gikatabang para ang paligid or atong environment mahimong kanang limpyo kay mao man ni siya silbing butanganan sa mga basura aron mahapsay tan-awon or dili na nimo makita ang mga basura nga magkatag-katag bitaw sa kadalanan. Aduna wa kitay MRF sa barangay? Oo, aduna. Kalima, dapat ba ta magtukod og MRF sa barangay? Unsa ka importante gini? Dapat lang jud nga mahimo kay usa pa mao man na may balaod para ana unya nako kayo nagikatabang para lagi mahimong limpyo ang atong barangay aron na aputay kabutangan sa mga basura nga nagkalaing-laing basura o maura man tingali na. Salamat mo. Aduna may himo ang barangay Kabayan Solid Waste Management? Oo na ay. Kaduha, unsa may programa sa barangay Kabayan sa mga problema sa basura? Oo na conduct of mga household evaluation ang barangay. Isip usa ka presidente, unsa man imong maikatabang sa paghipos sa basura? Isip usa ka residente makatabang ko sa pagmaagi nga pag-segregate sa basura o paghinlo. Aduna ba gihimong aksyon sa barangay Kabayan sa Solid Waste Management? Sa among barangay na Unsa may mga programa sa barangay Kabayan sa mga problema sa basura? kuan general cleaning o kuan household evaluation. Katulo, isip po sa ka-residente, unsa may imong tabang sa paghipos sa mga basura? Isip usa ka residente sa barangay namo ang usa ka na mahitabang nako kay ang pag-segregate sa mga basura o paggama og kuan compost pit.